Isa ka adlaw gikuha day ko og usa ka ninang. Pag-ingon lagi nga magninang ko aning bataa ning yes dayon ko, oy kinsa bagoy magno ana nga perting pugi ang bataa? Bitaw oy basta kuhaon jud kag ninang di do ka pwede magno. Pero kani siyang bataa di gud ni nako nohan kay ngano perti ni ka close akong kasing-kasing. Kay anak ni siya sa ako ang very close friend gikan pa sa pagkabata nga nawala na dari sa kalibutan. Abisag wala naman siya, isip ako ikaduhang ginikanan aning bataa. Dili na ko ni siya pasagdan ug ako ni siyang gabayan isip second parent niya. Yung anak ang gihayagan na ni Kristo, maglakaw ta sila kanunay isip mga anak sa kahayag. Kung padila abot ta nila sa kanunay ang pagtuo diha silang kasing-kasing, aron inibalik sa Ginoo, musugat ta sila kaniya uban sa tanang mga santos sa gingharian sa langit. Isip mga anak sa Dios, maghiusa kita karon sa pagampungan ko kaniya, ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ang tanan Amang mo, anak sa mga langit, pagdaigon ang imong alan, umabot ka na mo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot, dili sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa padulay, binunuan mo sa kami sa dautan. Amen. Og syempre, nahuman naman ang bunyag, diretso mi silang balay kay magkaon na. Hoy! Dili kaon ang adtuon ha! Of course, naadto sa ilahang balay kay padayon ang seremonyas ug magsalo-salo kauban ang ilahang pamilya. Ay, hello. Lami kayo ang tulog sa baby no, alangan, lami man gud na mo palangga ang ninang niya no. Ang bata. Nawong sa papa. Buyag. Og di ara na siya, apil na sa ako ang mga collection, sa mga invitation, sa pag-invite sa ako sa mga bunyag.